Pwede bang bahinon ang imong lawas, wa ug tuo? Pwede kang pikason, dili. Kusga. Oo na. Nganong dili man pwede? Kana bitang speaker na may usahay tangtango na to, buwagon left and right. Speaker sa radyo ba, mutingog ramang yapon or mga stereo. Yang ang lawas di man pwede buwagon. Kay unsay mahitabo sa lawas o buwagon, pikason. Kana mamatay. Muna si Kristo iya gyang gitinaw pag sulti nga ang babae ug lalaki nga gihiusas kami niyoon dili gyud pwedeng buwagon. Ngano man mamatay ang kami niyoon. Ug unsa may primary nga purpose nganong ang lalaki ug babae gihimo sa Ginoo para sa kinabuhi. Kinabuhi ang tumong. Nya kun buwago na silang duha, wa nay kinabuhi. Muna kanang divorce, makamatay nag kinabuhi. Kanang same-sex union, pulos babae, pulos lalaki, makamatay sa nagkinabuhi. Wa na may kinabuhi nga mong gawas diya. Either kinabuhi nga literal or kinabuhi nga figurative. Unsa man kinabuhi nga figurative, kahiusa, kalinaw, kalambuan. Muna matud pa sa studies, dugay na kainin akong nakatunan, bisag kamo nakatuon mo ani. Unsa gani imong batasan sa imong diha sa imong pamilya, mao sa na imong batasan didto sa katilingban nga dako. Sakto dili? Oy. Bisag magpakaron ingnon pa ka, magpakabutan-buutan ka, igabot dito sa katilingban dako, sama dito sa imong eskwelahan, imong opisina, or diha sa imong mga organisasyon, dinhi simbahan, sama aning liktor, sulob-sulob ka nang naang brunda, ari dire, or ari bas pagkapari, sulob-sulob aning sutana. Pero dito sa pamilya nako, sa akong kaugalingong pamilya, salbahis kay kustanan, nya din himura kog santo tanahon, mugawas ginang pagkasalbahis nimo. Ngilingay mong tupad. Ing na buutan ka sa inyong pamilya. Ing na kuno, nabuutan ka. Anha gina magsugod. Kung ikaw diha sa imong pamilya tapulan kay kastanan, inig trabaho nimo tapulan lang yapon ka. Kung sa inyong pamilya yaw-yawan kay kastanan, inig abot dito sa imong dakong katilingban, yaw-yawan yapon ka. Kung sa inyong pamilya di kay kamo care sa imong kaubas pamilya, imo pa nang taguon ang mga pagkaon kay ikarigi kaon-kaon, bintahuso kay ka, bintahusa kay kastanan, igabot sa dimos katilingban, bintahusa sa kay kastanan, tikasan sa kaayo ka. Kung sa inyong pamilya madinumtanon kay ka, imo ginang hinumduman ang sala sa imong kanana ang kaubas pamilya, gikan pa atong gagmay pa mo hangtod na lang nanagko mo, gikan atong primero ninyong kasal or uyab pa mo, imo ginang hinumduman ang sa imong bana or sa imong asawa, inig abot ni mos dakong katilingban, puwerte gyapon ka madinumtanon. Tinuod dili. Mao na karon ang kalibutan nailad sa yawa. Matud pa ni Kristo, dili naman na maoy inyong gisunod ang purpose sa Ginoo. Si Moises nitugot ninyo nga magbuwag mo tungod kay gahi mo ulo. O gisulti na ni Propeta Sirach diri sa atong unang pagbasa. Bisan siya mismo nagtambag nga pangitag higalang tinuod.
kanang maunongon nga higala. Niya ayaw salig sa kada tao. Ayaw salig. Kinsa man ang maunongon nga higala, kana kunong mahadlokon sa Ginoo. No, tanawa ha? Mahadlokon sa Ginoo. Ang matod pas tubag nato sa Salmo, ang mahadlokon sa Ginoo kanunay moingon. Unsa to? Tubag nato Salmo? Ha? Basta ako nalimot man ko. Agaka ako Ginoo diha sa dalan sa imong mga sugo. So kanang mahadlokon des Ginoo, magsubay gina siya sa sugo sa Ginoo. Nya kay ang Ginoo nag-ingon man, ayaw gyud divorce. Ayaw bulaga ang gihiusa sa Dios. Nya kun ato nang sundon, mahimo kang maunongon nga higala. Unsa man ang pag-unong? Pasabot pa og muunong ka sa imong higala, di ka mubuwag niya. Muunong ka ng maong tao, di ka mubuwag niya. Masinati nimo ang mga kalisdanan, masinati nimo ang kasakit ug ang kalipay. Masinati nato ang tanang realities sa kinabuhi, kasakit, kalipay, kahamugaway, kapitos sa sakit ug sa maayong panglawas. Di ba? Mao na ang gipanaa dihas minyo. Gilingay mong tupad. Ing na muunong ka nako. Ing na kuno. Pangutan ba? Ing na muunong ka. Oy, matod pa diri sa unang pagbasa, mailhan ani mong maunongon o dili maunongon. Kay panahon sa kalisdanan, mubuwag na siya nimo. Pinangga kay kaniya. Basta maayo pa ang inyong sitwasyon, naa pa siya makuha ni mong kaayuhan, pero wa na gani iya dayon kang biyaan. Nakita ni nato sa ato mga political leaders dinis atong nasod. Unit team sila sa dihang nangandoy pa sila nga atong butaran. Unit team. Hinomdo mo 2022. Uy. Unit team. Kusog ka ito sila. Portigyong kusuga. Karon, duha na. Team Marcos, Team Duterte. Mayunayad pa ka na sila. Nga duha naman na sila ka teams. Mayunayad pa, dili. Mayunayad. Mayunayad. Basta ang Team Marcos, dili manaot sa Team Duterte. O ang Team Duterte, di sad manaot sa Team Marcos. Kung sa manang dili mo daot, kana bang di nimo awayon, dili nimo daog-daogon, dili nimo lisod-lisoron ang maong tao. Ang imo ra gyung sawayon o ang imong i-highlight ang iya ra gyung mga buhat. Kung bati, sawaya. Kung nindot, dayga. Ana, mao nay maunongon. Pero di ti ka awayon, di ti ka isalikway. Pero bati kag binuhatan, sawayon ti ka. Kung nindot kag binuhatan, daygon ti ka. O kanang pag-zero karon sa budget sa PhilHealth, unsa man na, daygon o sawayon? Sawayon na nato. Nganong gisiro na nimong budget sa PhilHealth? Karon naapatoy gitransfer nga kwarta nga kunuhay sobra sa PhilHealth nga 89 billion. Unya ang na-transfer 60. Nabuta na isyuhag TRO sa Supreme Court tong niadtong pila ka tuig na tong milabay, last year ba to? Wa madayon og transfer ang 29 billion. Karon na ay kiha ana nagi-file ang sa to mga kaigsuonan nato gi-question nganong gi-transfer ang katong kwarta na reserve fund sa PhilHealth. Nagahiring dito sa korte pertinang sikata karon na sa atong social media. Naghearing, nakabati mo sa hearing sa Supreme Court. Wa mo kabati. Pastilan wa sa gid mo pananaw mo sa social media naa ang tibuok hearing 3 hours man siguro na makita ninyo ang ilang panagtubag-tubag dito
nasa gipang kutlo lang. Ug usa sa akong na kuha mao kini. Ningon sila gibalhin ang pondo ngadto sa kuan kay sobra na gidto siya, kay ang PhilHealth na ay reserve fund nga dili na gyud matandog, around mga 500 billion ni adtong record nila sa 2021, year 2021, na ako no'y mga 400 ba to or 500 billion mo na gisultis taga ditos nagdepensa sa PhilHealth. Unya kay ang Supreme Court di ay katong justice nga nag-imbestigar, iya man sang gi-research na man di ay audit sa kuwa man tingali to nga nagpakita nga niadtong tuig 2021 ang total liability sa PhilHealth, mga bayronon o uban pa mga utang o mga responsibility, basta liability, niabot og 1.1 trillion. Unya ang ilang total asset 300 billion. So naa sila'y deficit nga mga 800 billion. Isahain man ang reserve ani, kay naapay reserve sama ng time deposit mo reflect unta na sa asset. Unya asset minus liability equals deficit man. Mao man na tingali sa accounting, mao ba na? Mao man nakatuna na ko sa una. Hoy. Sa ato pang vernacular ba, imong kwarta minusan sa imong utang, mao na imong kuwang, deficit ang tawag. Unya 1.1 trillion man ang liability, 300 billion raman ang asset. Di na 800 billion na kuwang. Nganong giingon man nga na ay 500 billion nga reserve fund, hain man na. Where is the money? O nang ipangutana dito. Nganong nahitabo man na mura ta gilipat-lipat kay naay na naglingkod sa atong gobyerno nga naanad na sila sa ilang pamilya nga mamintaha sila. Ang ilang pamilya mga bintahosa mo na ilang nakatunan. Nitubo siya nga bintahoso or bintahosa, maniguro lang siyang kaugalingon niya, maglipat-lipat siya aron di masakpan. Naanad na dito sa pamilya. Og atog yung itrace, bisan sa iyang pag-eskwela, mag-cheating na panhouse exam para dako og score aron siya gilabaw, mangupya na cheating. Hilinga imong tupad ingna pag-eskwela nimo wa ka kapangupya ingna kuno ingna ba. Mga bintahoso para lang upasar, para lang ma-honor niya ang ginikanan sa daan na usahay, kuntis-kuntis o kinsay mabalediktoryan, mohatag sa na og suborno ngadtos mga maestra o sa principal. Ma'am, ibalediktoryan lang akong anak. O di ay manokong, ana, di ay mangga pila ka kilo. Ana, subornohan ba? Mao na karon naanad sag suborno. Nya karon kining pag zero budget sa PhilHealth, mao gyapon rason nganong gisiro man ninyo nga naa may deficit, naa pa may mga bayronon. Nganong gisiro man? Oh, na lain na sa nang kaso na sad. Nganong gisiro ang PhilHealth? Mao na kini bunga ni sa atong mga leaders na nitubo sa pamilya nga dili mahadlokon sa Ginoo. Ang mahadlokon sa Ginoo nga mga leaders kanang dili mo engage og corruption. Kanang mga leaders nga andam mo antos sa pinubre nga kinabuhi apan grabing mo serbisyos katilingban. Bisag barangay konsehal, bisag barangay tanod, bisan ganing presidentes kapilya, basta kamaong mo unong, kamaong mo antos alang sa kaayuhan sa iyang mga kauban, kana mahadloko nas Ginoo. Naabataroy mapili ana. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte nga maunongon sa atong majorities mga Pilipinos, labi na gyud mga kabos. Kinsa man ka nila ani
maunay atong pilion. Kanang atong nakita nga murag wa gyud pagpakabana, siging pamakak, siging kuha ang kwarta. Na maganeroy nag-analyze akong nakitaan, ngilngig kay nistanan. Ang una niyang gisulti, ang politika sa atong nasod gihimo ng negosyo, business, highest bidder. Ang akong butaran, ang akong sundon, ang akong tagaan sa akong loyalty kadtong dakog ihatag nako. Tinuod na dili. Kamo nalay observe ana. Nya iyang gimension kining impeachment mao nay usas dako kayong business sa mga senador o sa mga congressmen. Tanawa lang na social media. Nakusus, grabe hain siya. Oh, dako kay na business. Dili man na siya base sa ebidensya. Di na base sa ilang argumento. Kanang ilang argue diha, kanang mga ebidensya nga ilang ipresentar. Dito ganis Congress, gi-impeach ang Vice President. Wa man gani ebidensyang gi-presentar. Wa man gani hearing, wa man gani argument nga kanang husay sila, tubag-tubag sila. Wa man gani gidritso man gani pirma, niabot og hapon, pirma naman niabot pagkabuntag. Pagkahapon approve naman 215 pagyud ang nipirma sa ato pa. It's saman personal agenda, business, either business nga naay kwarta nga na-involve or business nga relasyon ang na-involve. Ana ra man na. Pero kasagaran gyud kwarta ug naay ni leak ana karon na purting dakuas kwarta nga nasaad or nahatag sa atong nasod, sa panudlanan sa atong nasod ngadto ni adtong pag-impeach sa Vice President nga paspas kayo. Mao na iampo nato nga dili unta madayon ning divorce dinhi sa atong Pilipinas kay naa na ra ba ni sa Senado, approve na sad ni sa Kongreso. Nya mura man ganig nakapasar na matingali to sa second hearing sa Senado, mo may akong nadunggan nga huhungihong kanindot untag dili gyud ma-approve ang divorce dinhi sa atong Pilipinas. Bahala nag ang tibuok kunong kalibutan na anay divorce ang tanang nasod. Kita na lang ang why divorce bill. Kanindot untag di ma-approve. Kana bang mapakita gid nato nga kita mga Katoliko mahadlokon sa Ginoo. Kay mubunga sa unta ni sa atong pagka hiusa ba na dili ta magbuwag mga Filipinos. Nabitay nang utanan ako, Father, nganong ni pasar mas Congress ang divorce bill nga majority sa naas Congress Katoliko man na? Nganong namirma man sila? Ako dayong gingon, daghan kaing Katoliko lasngan pero wa nas buhat. Katoliko sangan pero dili mahadlokon sa Ginoo. Munang dili sa sila maunongon ug nakita nas kinabuhi sa atong mga politicians. Hasta sa namo diri sa simbahan, daghan sa namong mga pari nga dili maunongon sa mga parishioners. Sige ra mig kolekta, first collection, second collection, baligya pagid aning slot. Igo ning gawali. Pero dili maunongon. Ug unsa may timaan sa pari nga maunongon or sa obispo nga maunongon, makita na sa community nga iyang gidala. Mulambo gid na ang community, ang katilingban nga iyang gidala. Kung ang pari maunongon sa parishioner, mulambo ang parokya. Kung ang pari maniguro la siyang kaugalingon, magkaut-ut ginang parokya. Kung ang bishop maunongon sa iyang diocese, mulambo gina ang archdiocese or diocese. Pero dili gani maunongon, mag-anam ginag kaut-ut ang maong diocese. Mausad na ang simbahan. Kung ang kaming mga leader sa simbahan maunongon natong mga niya sa simbahan, mag-anam og lambo ang atong simbahan.
Pero dili na gani may maunongon, maniguro na sa among kaugalingon, mag-anam og kaut-ot, masira ang mga parokya, masira ang mga monasteryo, wa nay bukasyon sa pagkapari o pagkamadre, mag-anam og kaut-ot. Nga naman, kay dili na maunongon. Muna, agaka ako Ginoo diha sa dalan sa imong mga sugo. Kay mo na'y sikreto sa kalambuan, sa kinabuhi o kabalaan.